Dunay patutsada si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kang kanhi Senador Antonio Trillanes IV. Human nagsumiti ang kanhi Senador ngadto sa International Criminal Court o ICC ug statement sa kanhi Pangulo atud sa pagtambong niini sa Senate hearing kalabot sa war on drugs ang kanhi administrasyon. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, gipaagi sa usa ka patutsada ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang iyang reaksyon kalabot sa lakang ni former Senator Antonio Trillanes IV nga pagsumiti ngadto sa ICC sa transcript sa Senate hearing on war on drugs nga gitambungan niini niadtong October 28. Gumawa ng kaguluhan sa bayan natin. Tapos ngayon, siya pa yung hero. Siya pa yung kala mo, itong si Trillanes, ano ang style ng kung katabi ka niya at ayaw niya ikaw, pipinturahan ka niya ng itom para maging puti ang... Kini ang nahimong reaksyon ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa lakang ni former Senator Antonio Trillanes IV. Human nga gisumiti sa kanhi senador ang statement ni kanhi Pangulong Duterte sa Senate hearing kabahin sa death squad sa International Criminal Court o ICC. Sa official Facebook page sa kanhi senador, gibutyag niini nga iyan ang natransmit sa ICC ang transcript sa Senate hearing. Kay numduman nga niadtong October 28, miatubang ang kanhi Pangulo sa Senate Blue Ribbon Subcommittee probe sa war on drugs. Mingon sab kini under oath nga nasurpresa kini nga hangtod karon wala pay gihatag nga charges ang Justice Department batok kanila. Wala na mihatag og direktang komento ang kanhi Pangulo kalabot sa maong lakang. Apan nagbutyag kini og patutsada. Alam mo kung maniwala kay ni Trillanes sa bakla na yan, walang ginawa na kung hindi magdaldal. Huwag kayong hindi ko nga sinasagot eh. Kaya hindi ko sasagutin niya. Walang. Yan ang isang misteryo na may isang tao na bobo bakit lumusot sa PMA. Hindi naman nakipaglaban sa Mindanao. Walang ginawa kung hindi magkudita. Dugang sa kanhi Pangulo nga sa Caloocan City siya mangampanya kung asa nag-file og COC si Trillanes pagkamayor. Hindi ka nga kilala sa Caloocan tapos gusto kang... Alam mo pag tumakbo ka Trillanes sa Caloocan, doon ako magkampanya. Doon ba ako makita? Doon kita babuin. Sa pagkakaroon, wala pa mitambong sa Quadcom investigation ang kanhi Pangulo. Apan dihang gipangutan na siya kung mutambong siya. Okay man ako magkapiro. Total pareho rin ang sagot ko. Magdebate lang kami magdebate noon. Kayo rin ang sagot ko. So kung anong gusto nilang malaman, tignan lang nila yung tape sa proceedings. Makinig lang sila yun na yun. Ngayon, kung mayroon sila ibang bagay na itanong, it must be alien to the main topic. Labas. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV, 1 Mindanao ug pahayag si Trillanes. Kalabot sa mga patutsada sa kanhi Pangulo. Apan wala pa kini mitubag. Sara, gibutyag sab sa kanhi Pangulo nga magdepende sa iyang kalawasan kung mutambong pa ba kini sa Quadcom investigation o dili. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.